Maayong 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 buntag, sir. Buntag na ba si Maudia, Mark? Buntag na, sir, mga 5:00 sa buntag, sir, diri sa amoa. Kumusta? 5:00. Ni ang gihapon nag-antos gihapon gustong magagwapo liwat nimo. Kaduha ko nimo, sir. Ay, mao lagi, mao lagi. Oh, unsa may ato? Unsa may ato? Unsa may akong maalagad? Siguro kung paminaw nimo, sir, dugay dugay na sig paminaw ba. So, na-mention Mo. Purgatory. I think, nindot siya nga kuan, discussion ang, purgatory. Basta ako lang, I just Sige po. Wanna kuan, share share lang ta Sige. Sa kuan ba kay halata naman kayo lahi gyud tag kuan. Lahi tag pagsabot ba. Lahi gyud tawag tawag pagsabot. Yeah. Tinuod. Lahi tag kanang pagtuo ba. But for the sake of the truth, so mag kuan ta, discuss ta. So mangutana ko, sir, confirm mangutana, sir, asa or unsay asa naka-base galigid ang beliefs purgatory sa Roman Catholicism, sir? Number one, nakabase sa Biblia o tradisyon. Particularly, kanang sa kahustisya sa Ginoong Dios. Tungod anang hustisya sa Ginoong Dios, naa nang gitawag og purgatorio. Di ba? Psalm chapter 7 verse 11, ang Dios usa man ka matarong nga maghukom. Silutan ug hukman niya kadtong mga tawo nga walay dapig-dapig ug tawag ining walay pihig-pihig. Kung baga. So kung ang Ginoo, kung ang Dios hustisya, so buot pasabot silutan ni ang tao agad sa kadako sa sala nga iyang nahimo. Di na pwede mahitabo nga ang murder, ang tao nga naghimo og murder ipareho niya og silot didto sa tao nga nakakawat lang og lubi sa silingan. Okay, sir. Okay. So base sa may kag sa base sa Biblia, nagbase ni sa Macabeo, right? Kano kuan? Si Macabeo nag-offer og Usa pod na sa mga bases. Usa. Katong prayer. Yeah. Kaya ang mga Hudiyo manggod, ang mga Hudiyo manggod ilabi na kadtong mga Pariseo, di ba? Ang mga Hudiyo naa man na sila upat ka main na sects. Naa sila tawag ining Essenes, naay gitawag og Pharisees, naay Sadducees ug katong isa. Upat upat na siya ka kuan. Then ang mga Sadducees kalaban kanila mga Pharisees. Kay ang mga Sadducees wala man sila magtuog pagkabanhaw. Unya ang mga Pariseo nagtuo sila pagkabanhaw. Ug tungod ni ana nagtuo sila nga naa yung separation of the body and soul. So naay luna nga gibutangan ang mga kalag after the separation of the body and soul. So tungod ni ana mao to sa Dos Macabeo naa sila faith concerning sa prayer for the dead. O gibuhat po ng Kristo. O di ba basahon nimo ang St. John chapter 11 ni Aptos Menterio nagampo pagkahuman ang kalainan lang kay gibanhaw niya sa Lazaro. Aha. Pero so ang pangutana ako, sir, so ang Roman Catholic ni adapt sila sa doktrina coming from like Macabeo, which is a Jewish. We don't know kung unsa siya, Pariseo ba yung belief or Sadduceo ba si Macabeo. Nakabalo ka na, sir, or Actually, ang simbahang Katolika manggod, ang Christian Church usa siya ka Judeo-Christian religion. Buot pasabot na ay mga teachings sa mga Hudyo nga gi-Christianize. Adapt. Gi-adapt nila. Even kanang Biblia, tan-awon ng Biblia, di ba, ang Old Testament, sa Jewish man na. Sa Mao Jew yun. Man na siya ang tawag ining origin niya. Pero gi-adapt siya, gikuha siya ngano man kay dili makompleto ang tawag ining revelation pag abot sa gitawag og New Testament kung wala tong shadow. Di ba? Wala tong salamin. Nya ang fulfillment si Kristo man. So mo na nga tungod ni ana na ay mga teachings sa Jewish religion nga na-retain pero Christianized kumbaga. Apil na din na katong prayer for the dead. Okay, sakto. So, ang mga tanong, sir, kanus man na formulate ang sa simbahan ang doktrina sa purgatorio gyud? Kay kanus ana unsa kanus man? Siya na formulate ba ang doktrina nga purgatorio na officialize na pa sa magistrum na kanabay council, kanus siya sa na formulate, unsang tuiga? Actually, sa akong pagkabalo, kung wala ko tawag ining masayop, mga around 5th to 6th century ang pag-official gid niya. Pero wa nagpasabot nga diha pa lang nagsugod. Kaya ang simbahang Katolika manggod basta oras og mo-declare mo nagdogma, mo deklara na og usa ka pagtulun-an nga official nga tuuhan sa tanang mga Katoliko nga mahimo siyang tawag ining binded ang tanang gitawag og Katoliko. Iyahan ang i-proclaim tungod kay gitudlo na ng daan. Mura ba og Santissima Trinidad. Gi Gidogma siya pagtungtong sa after the Council of Nicaea, First Council of Constantinople and also the Council of Chalcedon. So diha man na formulate pagsakto ang Holy Trinity. Pero wa nagpasabot nga diha pa nag-exist. So ang basis nila kadtong gitawag og teachings before pa nahitabo ang gitawag og council. Same gihapon sa purgatory. Yeah, sa akong na-research side niya, ang purgatory murag na finalize yun siya sa Council of Florence ug sa Council of Trent. So, ang akong pangutana, ang kadto bang mga magtutuo ni Kristo in the Old Testament nga nangamatay o before pa sa doktrina nga purgatory nga na binding siya sa Council of Trent or Council of Florence, dito nag-address ang kana dogma or doktrina, asa man to sila paingon? Didto gihapon ba sila purgatorio or aduna bay purgatorio adto nga panahon sa Old, labi na sa Old Testament, sila Abraham nga nangamatay, si Moses nga na namatay, nga gali makita nato like sa Jude nga si Archangel Michael ug ang yawa ang nag-ilog sa kinsay magkuha sa lawas ni Moses? So akong pangutana, or si Enoch nga gikayab, gikuha nga to sa langit, di ba? Or si Elijah. So asa man to mga tao nga nangamatay? Niagi ba sila og diditso ba sila og purgatorio? Wa sila nakakuan sa, so unsa may mo ni akong pangutana kay Actually, ang explicit nga presentation concerning purgatory sa akong giingon, ang formulation ulahi na. Ngano man kay mo Oh, na sa akong butana. giingon, mo na akong giingon nga ang trabaho sa Iglesia Katolika Apostolika Romana igo lang siya mo formulate. Dili siya pwede mag-invent og teaching, di siya pwede mag-invent og Confirm doktrina. The confirmation sa Kung unsa to doktrina. kaya iyang i-reaffirm. Mo na ang gamit sa pagdogma, i-reaffirm na i-reaffirmation. So, buot pasabot before na siya mohimo og tawag ang reaffirmation, tan-awon sa niya ang teaching kung gitudlo ba ni sa first, second and third century. So the fact nga gi-reaffirm sa 6th, 5th, 6th ug katong giingon nimo pag-abot sa Council of Trent. The fact nga iyang gi-reaffirm, buot pasabot gitudlo siya from the first, second and third century. So karon ang imong question, Mark, kay katong mga propeta kaniadto, niagi pa ba sila og tawag ining purgatorio? Actually, ang mga propeta kaniadto nga nangamatay, naman sila mga damage sa ilang mga sala, gibutang sila sa limbus of the fathers. Gitawag na sa Latin og limbus patrum. Mo nang sa 1 Peter chapter 3 verse 19, kanang giingon ni tawag ini ni San Pedro nga sa pagkamatay ni Ginoong Kristo diya sa tawhanon niyang kahimtang, miadto siya sa mga kalag sa mga espiritu o niadto sa kinadamo og nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. So Sa kadtong mga sa Jude, kalaga sa Jude, sa Jude. First Peter, First Peter, First Peter o sa First Jude Peter po yan. 3:19. Oh yeah, oh, First Peter. First Peter. So, kanang maong lugar ra gitawag na sa Simbahang Katolika og limbus of the fathers. So buot pasabot kanang anak kanang nga panahon dili pa man abri ang langit. So Sirado pa limbus man of the kay pa man mo Kristo. So limbus of the fathers, lahi na siya sa gitawag og purgatory. Ah, yes, lahi na kay ang limbus of the fathers kuan man siya, wala man siya suffering. Wala siya suffering. Ang limbus of the fathers, natural happiness ang naa didto. Pero ang wala sa ilaha didto kay di nila makita ang Ginoong Dios naong sa naong. And according po sa mga fathers, ang kahimtang nila kung unsa sila pagkamatay, kung gidunggab sila, ang didto po naa siya dinunggaban, ingon ana ba? Na kay wa pa man sila kailang Kristo. Di man sila ang passes para makasulod sila sa langit, kinahanglan makaila sila sa manluluwas. Mo na nga ni adto si Kristo, nagwali didto sa mga espiritu nga nabilanggo. O pinaagi niini, according to St. Paul, gibit-bit niya daw mga bihag padong dito sa langit. So ingon ana ang nitabo. So mo tong limbus of the fathers. Pero ang purgatory usa sa ka temporal punishment, kanang giingon ni kay St. Matthew chapter 5 verse 26, ingon niya nga bilangguon ka didto hangtod kabayran mo ang imong salaod. So buti So, mo pasabot, Mao po na pasabot, akong ang makal yeah, ang makalag nga naa didto, ang ilahang tawag ining ang ilahang mga nahimo nga butang damyo sa ilahang mga sala didto nila bayaran. Ingon ana. So mo na akong Ingon ana, pangutana, Mark. sir. So ang lain pa no, like mo tipas ako ni gamay sa akong pangutana. So na-mention Sige. po ganina ni Lazarus sa gi-explain ni Jesus itong si Lazarus ug katong dato po nga namatay. Pagkamatay sa dato Lazaro, si 16. Luke Lazaro chapter nandun siya 16. sa Abraham bosom, paradise ba or Nga ang dato sa Hades. So kung tanaw na to, ang Hades ba ug purgatorio parehas ra ba sa doktrina sa Roman Catholic Dili. nga lugar or dili? Okay. Sambingay man gud na. Ang katong Yeah, kang patumbayan. bosom of Abraham, according sa mga great interpreters sa balaang kasulatan, refer na sa langit. Kinalaman tong himaya. Katong tawag ining Hades, kalayo, din nag-antos ang tawag ining dato, referring to didto sa impyerno. Nya ang question, asa man didto ang purgatorio? Oh. According gyapon sa mga fathers, katong giingon ni Abraham ba nga dili mi makaadto nimo dinha kay naay bungaw nga nag-ulang kanato. May kasam. Ah, nya ingon pa sa mga fathers nga ang purgatory mao na siya ang middle state. Naa sa tunga. So, ang purgatory, sir, ang pangutana, para ba ni sa mga chosen elect sa Ginoo, mga Kristohanon, or para ni sa mga unbelievers, sa mga dili Kristohanon? Kay sa ang sa statement purgatory of faith sa Catholic, sa Roman Catholic, sa Church, right? Nga ang purgatory it's a military place reserved for the kuan, mga righteous nga kinahanglan purify pa kay ang ilahang mga sala dili pa holy gid sila nga tinud-anay nga holy makasud sa langit. So with regards to that, mag-quote ko mga Dili man. Dili man. Alright. Kana mga Sige. naa sa purgatory, kana naa sa purgatory, mga holy persons na na sila. Ngano man kay tanang naa sa purgatory wa ni kay gayon ng impyerno. Kanang pangunahon na sa uban nga maimpierno pa kang naa sa, no, dili na mao. Ang purgatory mo na akong giingon nga kanang mga kalag nga naa din na giandam sila, gi-prepare na sila para sa langit. Unsa man di ang kahimtang na dito? Gidauban gihapon sila. Ngano man kay naa sila mga damages sa sala nga ilang nahimo. Pero namatay sila nga naa sila grasya sa Dios. So Mubali mura ang bag gamay. mura bag kuan Oo. Which is ang Sige, basehan mura sa bag kuan first ba sa kanang First Corinthians, no? Sa First Corinthians. Sa 1 Corinthians 3:15? Oo nga, kana kuan. Pero sa context ana, sir, sa context dira kung sa ako lang pong pagbasa ug pagsabot ba. Ang context lang ang gi-mention da ni Apostle Paul sa Corinthians is not about purging the souls but rather purging our works Implied. And fire. Kasi Implied. kung mo interpret na nato nga literal na dira nga purging fire, ang kanang gold din ha, ang kanang hay din ha nga gi-mention po the same text, dili man gina literal nga bulawan, dili po na literal nga hay, kun dili mga figures of speech, mga figures of speech siya ba. So sa ako Mao na lang akong pong ingon, Mark, pagsabot. na implied. Mao na akong Implication. implied siya. Pero ang kahimtang sa pag-antos naa. Ang kahimtang sa pag-antos. Ito yung ni Christ nga bilangguon ka dito hangtod kabayran mo ang imong salaod. And according sa tawag ng great interpreter sa first and second and third century, kanang gisulat ni Saint Paul referring na sa laing kalibutan nga diin ang kalag ulayon. Isaiah chapter 20, chapter 2 verse 2 kung ako masayo. Oh, chapter 2 verse 2 nga ulayon sa dito. Dauban sa dito hangtod nga makasulod sila sa gitna og langit. Pero ang kana magong tawag ining purgatory, mura bag nakautang ko nimo og sige, laing tawag isa. Yeah, nakautang ko nimo og 1 million pesos. Nakautang ko nimo og 1 million pesos. Unya, wa man ako na nabayari. Nangayo og pasaylo nimo, Mark. Nya kay buotan man kay ka. Naaman nimo ang unfathomable mercy. Dingon ka sa kuha, walay problema. Gipasaylo ta ka sa imong salaod. Pero unsa may sumpay? Dili na tanan? Dili mingon jud ka, pero bayari to imong damyos. Bayari na imong damage. Kay walay hustisya nga mahitabo kung di nimo bayaran ang imong damage. Oh, mura bag nakapatay ko, for example, nangayo og pasaylo sa pamilya sa ako ang gipatay. Ningon tong pamilya, "Oh, gipasaylo na ka." Pero ang question ana karon, kutob ba dito? Dili. After nga gipasaylo ko sa pamilya, presuhon pa ko. Ngano man kay naa ako'y damage nga gihimo. Same pod. Same pod. Sa sala nga atong nahimo. Every sin naa gyud siya damage na katugbang. Unya kanang sin ang makapawala ana ang guilt ang makapawala ana ang Dios ra. Siya ra ang tawag ana makasumpay sa atong relasyon didto niya. In what way? By way of His graces. So kanang grasya nga atong madawat mo na makapasumpay. Pero naay damage. So kanang damage kita ang mubayad. Oh, lain pa example, kanang tawag ining Di ba si Kristo namatay sa krus, giluwas kita sa kamatayon? Di ba? O, di ba? Mao man na sa Balang Kasulatan. Ang question, di na ba ta mamatay? Patay gihapon ta. Unsa man ang kamatayon gisgutan, refer na sa kinabuhi atubangan sa Dios. Pero anong mamatay man ta kay mao na ang ato ang bayaran nga damage. Katong unang gihimo sa atong unang ginikanan, Adan ug Eva. Tanang tao mubayad ana nga damage. So mao pud na every sin na ay damage. Kung mamatay ko, nga nakadawat ko sa grasya sa kamatayon ni Ginoong Kristo, o nya na ako'y sala, nya wa na ko mabayari ang damage samtang buhi pa ko, dito na ko nabayaran sa purgatorio. So mo na, sir, ang usa sa nga kasi tawag niya objection, right, or like sa lighter perspective, like kay ang nagbayad sa sala sa akong sala o sa sala sa mga tao, makita na sa 1 John 2:2 that si Jesus Christ is the propitiation of our sins, not just for our sins but for the sins of the whole world. Unya sa Hebrews po, giingon dito nga si Jesu Kristo namatay kausala once and for all. So makita na to ang nagbayad sa sala sa mga tao si Jesu Kristo. Unya yan ang gibuhat 2000 years ago. He died once and for all for the forgiveness of our sins, that there is no remission of blood, there's no forgiveness of sin. So para nako, we cannot pay for our sins, right? Galing ingon dito sa Colossians 2:13 na God forgive us from all our sin. Ingon po sa 1 John 1:9 na if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us and to cleanse us from all our unrighteousness. So, kano sa man nagbuhat sa Ginoo, pinaagi niya sa iyahang suffering servant sa Isaiah 53. Unya kani Three. So yeah, so kani in the same book sa 2 Corinthians 5, 6, 8, niingon si Apostle Paul nga, "Therefore we are always confident, knowing that whilst we are at home in the body, we are absent from the Lord. For we walk by faith, not by sight. We are confident, I say, and willing rather to be absent from the body and to be present with the Lord." So ingon si Apostle Paul the same book nga sa dihang naa pa sa kalibutan, absent sa Ginoo, present sa atong lawas, pero sa dihang mamatay ta, we go directly in the presence of the Lord. Unya sa Catholic Catechism, sir, number 1030, I don't know kung ma-verify nimo, pero sa Catholic Catechism number 1030, ingon dito nga all who die in God's grace and friendship, I think before pa ni sa kuan siguro, sa Council of Florence or ano yung siya nga, all who die in God's grace and friendship but still imperfectly purified are indeed assured of their eternal salvation. But after death, they undergo purification so as to achieve the holiness necessary to enter the joy of heaven. The Church gives the name purgatory to this final purification of the elect." So murag mo na objection ako ba? So ingon ka ganina nga kanang naa sa purgatory, mga holy na na, mga balaan na. Pero ingon diri nga it has to achieve holiness pa necessary to enter the joy of heaven. So sa ato pa, dili pa gid sa balaan. So balaanon pa sila Perfection sa sa sanctification. Ano yun na yung sa Mark, diri, oh, achieve the holiness necessary. So Mo holiness, na na siya ang so perfection. Mark, mo na na siya ang perfection kung baga. Buot ipasabot tanang mga kana bitawng tanang mga lama, tanang mga stain sa ato ang gitawag og kalag nga ato ang gibalon, papaso na. Ngano man kay sa ako nang giingon, wala koy supak adto mga text nga imuhang tawag ining gi-present nga ang Dios lang ang makapauli nato, ilabi na Oo, ang sir. Kamatayon na Ginoong Kristo. Pero Mao na kanang kung kanang ganina nga pagtuo sa mao na siya ang mga early pagtuo sa mga early church, sir, like si Polycarp, even Origen, writing na Origen, ingon sila nga to be kanang sa dihang mamatay ta ditso, inigmata na to ang atong makita ang presensya dayon sa Ginoo, nagi ta sa presensya sa Ginoo sa langit. So unsa may kay Kung naa mao bitaw kung sa naa mo ta ni sa ako state of grace. Mo na sa Mark, Mark, historically kung naa Oo. Ta sa state, Mark, kung naa ta sa state of grace ug nabayran nato pinaagi sa pag-antos aning kinabuhi ang mga damages sa ato ang mga sala. Remember, ang gihatag lang sa atoa sa Dios, ang gihatag lang sa atoa sa Dios ang grasya sa kinabuhi sa ato ang gitawag og kalag nga mahiuli ta didto niya. So, masanctify ang ato ang gitawag og kalag kung makadawat ta sa iyahang graces. Pero naa may damages sa ato ang mga sala, di man pwede nga ang grasya mo imo bayad, no. Kay ang grasya mo ori mo pasig-uli nato sa relasyon nato ngadto sa Dios. Di ta patay sa iyang atubangan. Dili man ang tawag ang Dios may naghimo sa atong kasalanan, kita may naghimo. So kita mismo ang mubayad, dili tungod kay aron ta maluwas, kung dili aron i-purify pud nato atong kaugalingon para angayan ta, hingpita nga magbitbit sa grasya atubangan sa Dios. So ingon ana ba, kato akong example ka ganina ba, why makauli ana kanang ato ang kaluwasan sa Dios, ang Dios ra katong kamatayon ni Kristo, pero naatay damage kay every sin naa na siya katugbang nga damage. So kadtong sala giwagtang to. Atubang tas Ginoong Dios o buhi ta niya sa tubangan niya, pero naa man tay damage. Naa may damyos. So unsaon na to tong damyos? So kanang gitawag og damage, dili man si Kristo pwede mo bayad ana. Sama ba katong giingon ba nga di ta mamatay? Di ba? Ah. Di ba? Aha. Sige, sige, sige. Padayon. So, mo na objection, sir. So kanus man day ang atong pagkabalaan. So ang sa pang atong kaluwasan diri sa kalibutan, mag-agad pagyapon na day, mag-agad pa na nga hindi ka matay na to, muagi patag purgatorio tanan niya didto pa na Not mag necessarily. Dili dili ingon ana ang teaching Sa Katoliko ba. kay kung mag, Ani. mag, sa akong pagsabot sa grasya, di ba? Ang grasya, I don't know, so, correct me if I'm wrong, di ba? Pero ang pagsabot na sa grasya, gikan sa Griego nga panulungan niya, charis, unmerited, Charis. Unmerited favor. So, dili gid siya kung mo na yung sa Efeso 2:8-9 na, "For by grace you have been saved through faith. This is not of yourself, so that no one can boast. This is the gift Correct. From God," right? So ang grasya, Mo na akong unmerited giingon na. favor, gi gi gibubo sa Ginoo ngadto sa tanan na mga tawo nga makasasala, unya gasa kini sa Dios. So mahitabo ni madawat ni nato sa diha nga buhi pa ta kay gali Then, oh, diha na to ma-experience, ma-receive, madawat na to ang grasya sa Ginoo sa buhi pa ta. Kay ingon pud sa Hebreohanon gyapon siya nga, "For man Di, is Mark, Mark, destined Mark. to die Mark. once, then after that is judgment." Aya. Ang question na nakaron, unsa na to siya pagdawat? Kay ana man gud na naay gasa ang Ginoong Dios sa tao nga mao tong grasya. Grasya man katong kamatayon ni Kristo, tong dugo ni Kristo. Nga mao'y makapasumpay nato kita nga naputol tungod sa sala, walaon ni ang sala para masumpay pagbalik ang atong relasyon. Dili na atong binuhat. Man naging sa Ephesians chapter 2. Dili man na atong binuhatan. Binuhatan na sa Dios nga para mauli ta didto niya o gi-offer niya ni sa tao. Ang question, anus ana madawat? Dili man pwede nga bulingkod Pwede lang nga. kung lang ko nga gidawat na nako ng grasya, no. Naay gisugo ang balaang kasulatan ana. Anus Asa ani mo na tawag ini Asa man, sir, madawat? asa mabasa to sa kasulatan ang the time of kuan ma-receive na to ang grace? By way of baptism. Si Kristo gisulob. By way of tawag inong confirmation. By way of Holy Eucharist, kanang ingon niya, "This is my body, this is my blood." Nya pagkahuman, pagtawag ina makasalata mo, duot ta sa iyahang mga ministro, mangumpisal ta. Madawat na to ang iyahang grasya. Mao man na ang tawag ini pamaagi niya nga madawat ato ang graces. Pero kung mingon ta mulingkod lang tayo mo, nagtuo lang ko, wa man ti kaliren sa yawa ug maon. Di ba? Pero ang point nako ani, Mark, ba? Sa mo ang mga Katoliko, sa mo mga Katoliko, madawat na mo ang graces ni Kristo kadtong katong bitong kanang bitong gihatag. Madawat na mo ang grace ni Kristo katong kamatayon sa krus by way of the sacraments. So pag madawat na mo na amo ang ampingan through good works. Kay kung di na mo na si ampingan, mawala man na. Mabuti ingon si Christ nga ang mopadayon og mulahutay maluwas apan ang dili silutan. So but pasabot kung madawat na lang mo ang grasya, ganang magbuhat mig maayo kay naa pa yung mga damages. Kadtong mga corporal and spiritual works of mercy nga kinahanglang buhaton, mao to'y mo delete, muwala, muwagtang sa gitawag og mga damages sa sala nga ako ang nahimo. So, pag mamatay ko, mamatay ko, ani Mark, pag mamatay ko, na ako'y grasya atubangan sa Ginoong Dios, nakadawat ko sa iyang kamatayon, gibayran pa gyud nako ang ako ang tawag ining damyos samtang buhi pa ko, diretso kong langit. So ang pangutana Pero nako, sir, kung so dili ba na mag-imply nga kayo sa imong term nga gamit ba, gibayran sa Ginoo, gibayran pa gyud nimo. So dili ba na mag-imply nga ang sakripisyo sa Ginoo ngadto sa cross kulang pa gyud today? So kinahanglan pag participation nato ng mga tao nga ang iyang gibayad sa cross, ang pagula sa iyang dugo, kulang pa daw. Murag wala pang pay part nga Wala. ako po ning bayaran ako. Dili, Murag na ba kay dili, sa akong dili, pagsabot wala. lang sa imong kuan. Dili ba na mo Yeah, imply ana dili, nga no. Dili siya dili siya mahitabo nga mingon ana, remark. Nga naman pinakauna, kompleto na tong kamatayon ni Kristo, pero ang saad sa Ginoo nga mabuhi ta sa iyang atubangan. Pero naman Sir. sa ko nang naa damage, dili man ang Dios mo bayad tong damage. Murabag ka ng akong balik ko na biblical ang ako ang tawag yun ni example. Sige, sige. Giluwas ta ni Kristo sa kamatayon, ang question, di na ba ta mamatay? Mao man ang question. Giluwas ta ni Kristo sa kamatayon, di na ba Mao ta na, ang, mamatay? ang tubag ana, sir, ingon to si Jesus sa John 10:25 or 11:25 ba to nga sa dihang padung siya dito sa kamatayon ni Lazaro, ingon siya nga si Mary ba to, si Martha, ang giingnan nga, If you believe in me, even though you die, you will live," di ba? Mao na ingon nito. So ang gitungan na ang Pero, ang, pero di, ang question na, nganong mamatay pa ko? ang, Nganong mamatay ang, pa ko? Ang kamatayon mo, sir, is di man na cessation, di ba? Sa definition na to sa death is not cessation of Yeah. existence, Pero but di, rather ang point is, separation nganong mamatay separation of, yeah, separation of our spirit or soul from our body, right? Oh, yeah, pero ano ang, ang question, nganong mahitabo man na nato? Oh, Kung tungod kay tawag ining kumpleto na to, kung sa kuan pa ba, package na to ba, apil ang damage kay na. Oh, kung ang atong pagsabot na, sir, is not just talking about, like, I think physical death, right? But rather ang gisulti sa Ginoo nga salvation nato is like eternal or spiritual Kompleto na death. magha. Di, remark, ang tawag ang ato ang point is, ang ato ang point din is kumpleto naman kaha. Ang point nako is naatay cooperation sa kaluwasan nga himuon ni Kristo. No, sir, ang So kamatayon, katong sir. gibuhat sa atong unang ginikanan, Adan ug Eva, ang consequence adto, ang damage adto kining ato ang physical death. So buti pa sa Pero teaching sa balaang kasulatan, pagtulunan sa balaang kasulatan nga every sin there is damage. So Tama. katong So, sin mao na ang Diyos, gibayaran sa ang Diyos Ginoo. rang ang no no ang Diyos ra yung makahimo ana, bawag tang ana, pero kita may naghimo Di ba, anang damage. Di ba, sir, ang pagkamatay sa Ginoo, mao bitaw na nga namatay ang Ginoo, unya sa ikatulong nga adlaw nabanhaw siya aron pagbuntog ug pagbayad sa ato ang pinakadako nga problema, which is sin, Satan, ang death. So ang kamatayon Yeah, mao pero ang buntog damage sa Ginoo. Kay kita Kaya dili ang man ta question, ang makabayad, damage makabuntog sa Yeah, tinuod na. Pero ang question, ang ang iba- damage. I think the greatest, kung tanaw to, ang greatest damage nato sa sala, di ba? I think it's ang relationship nato sa Ginoo nga bala ni Ginoo kita masala nga tao. Ang damage diha is that na na Walay disconnect na hustisya ang Ginoong Dios ana ko ingon ana atong panabot, Mark. Na, na dis, no, I think ang justice sa Ginoo is that gi, gibubo sa Ginoo Walay ang hustisya, Mark. Di sa Roman, sir, ingon da let me speak, right? Sa ang justice sa Ginoo, ang wrath sa Ginoo, wala niya gibubo sa mga tao, wala niya dito niya gibubo ngadto sa iyang kaugalingong anak. Makita na to sa Romans 1 nga the wrath of God iya kining gi-pour out unto si Jesus Christ mo nag-bear ngadto sa cross sa tanan nga sala sa mga tao. Mao bitaw na nga the Father, during the time nga si Jesus Mo na namatay, magud condemnation, Mark. Mark, wala anang siya imong gilitok mo tong condemnation. Iyang Yes, so gibitbit mo na ni Kristo. Pero it so does mo na not it does not mean nga wa na tay tawag anang bayaran nga mga damages kay naman tay mga damyos musugot tag sa dili. So So, katong even gani ang mga propeta sa kani city adto sa city palabra, sir, sa katong last nga last one of the seven words nga gi-mention ni Jesus, ingon si Jesus didto nga "tetelestai." Niato siya ng Greek nga phrase, "tetelestai." So kung imo na hubaron bisan sa mga Roman Catholic nga scholars, ingon siya "tetelestai," Greek na, ingon siya nga "paid in full, it is finished," meaning there's no debt, kay term man na siya nga transactional term man na sa una sa mga panahon nga unsa may Referring na gibayad sa sin. sa paid in Katong full, it guilt is sa tao. finished, it is Katong finished. guilt sa tao. Kay ang guilt sa tao manggod, nakasala sa Ginoong Dios mo na nakaputol. Unya ang full lang nga nakabalik ang nakatong kamatayon ni Kristo. Mo na akong yung ganina. Mawagtang ang ato ang guilt kung naay grace. So sa to Nya pa ang katong ang gibayaran grasya sa mo Ginoo kamatayon. dili sin, Di ba dili minawas sin, sa kamay? guilt lang. Paminawa sa Okay, kamay. sige. No. Sige. Sorry, Mao sorry, gani ang sorry. sin gani. Oh, mo na siya ang sin. Pero katong tawag anang butang nga di kita ang makahimo, siya ang nibayad. Siya ang tawag ining nisagot adto. Nga unta maimpierno ta. Unta mahiadto ta sa way katapusan gitong pag-antos tungod sa atong pagbuhat against sa iyang gitawag og kabubuton. So, So, dili gyud tanan kanang nga ato sala. ang sin nga nahibulag ta niya, kanang sin ato nga nahibulag ta niya, ang muuli ana katong iyahang grasya. Katong iyahang kamatayon. Pero ang question, katong atong damage, nga kita ang gahimo. Dili ba inustisya na nga siya gyapon atong pabayaron? Inustisya man na. Kita ang mubayad, same sa mga nahitabo sa mga propeta kaniadto. Nga atubangan sa Dios luwas sila, pero naa sila gitawag og gibayaran. O tanawa si David, ipasaylo siya sa Dios, full man to. Ang pagtawag ng pagpasaylo, pero ngano namatay pa man ang iyang anak, katong anak ni Bathsheba? Mao to'y bayad. Consequence. So ingon ana ba ang theology sa Katoliko, ang theology sa Katoliko nga ang grasya madawat siya, ang grasya madawat katong kamatayan ni Kristo, mao to'y mohiuli sa relasyon ngadto sa Dios ug di ta kita dili na patay ang tao atubangan sa Dios. Pero naa man gyud damage. Kana nga damage kita ang ba kita man nihimo. Dili man si Kristo ang nihimo, kita man ang nihimo. So kita ang mobayad sa maong gitawag damage. Same sa nahitabo kang Adan ug kang Eva. Tanang mga anak niya ang damage until now nag-suffer. Nag-suffer gyapon ang tao. So ang damage wala na apil sa pagbayad sa kamatayan ni Kristo ngadto sa cross. Mo na imong pasab, mo na imong implication. Yes, kay dili magud si Kristo ang nagbuhat adto. Kita magud ang nagbuhat. Ang gibayaran ni Kristo kadtong butang nga di nato mabuhat. Di nato mako di, di, dili man ta makabuhat nga atong maluwas tong kaugalingon, no. Dili oy. Mao ingon si Kristo, "Without me you are nothing." Kung wala ko, So wala kani may mahimo. Kani sir, sa Romans, babasa ko sa Bible, sir. Romans 6:10, ingon dira nga, "For the death that he died to sin once for all, but the life that he lives to God. Even so consider yourselves to be dead to sin but alive to God in Christ Jesus." So kunya ingon po Ay, dito buhay kita sa tubangan sa Dios. Wala naman Aha. grasya. Pero di ba kanang Pero ang first question first na first karon first first phrase ba, sa death lang tayo magsugod sa ingon dito sa first phrase dito sa Romans 6 verse 10, ingon nga, "For the death that he died to sin once for all." So he died, the death he died to sin once for all. Kausa para sa matan para sa sin. So kung mo sin, tanan na once once for all. So unsa may mura mag mura siya dili kayo klaro, like in base sa imong gi-connect na og try ba sa imong imong ka damage, wala pa nabayaran ang guilt of sin, pero dili sa Romans ug sa uban pa maka-quote og mga lain nga Dili. Text, unsa man mapag Kung mingon connect magud ana? Ta og kung mingon magud ta og tawag ining full appeal ang ato ang gitawag damage, ang wa na hustisya ang Dios kung mao. Wa na hustisya ang Dios. Di ba? Wa na may impierno og mauhon. Unsa man gibayaran ato mga taong nang impierno? Unsa man ilang gibayaran gawas nga wala nila gidawat ang grasya, naa sila mga dagko nga mga damyos nga ilang gihimo sa ilang kaugalingon. So buti So, pasabot, mga ang mga buti tao nga pasabot na impierno, sir, klaro man kay nga mga tao nga wala dito ni Kristo, di ba? Sa John Di, way 3:16. grasya. Dili lang kay tawag ino mo to, wag gito grasya. Dili lang kay simpleng wa nito oh, wag gito grasya sa kamatayong Kristo kay wa man lagi dawat. Gawas ana kay ang pundasyon ang pagtuo, kay wa man sila gitawag pagtuo, wa sila gidawat na grasya. Kay wa man sila gidawat na grasya, mao lang mga impierno. Unya samot ng ilang binuhatan nga dagko ng mga sala. Mana Di, bro. bisan pa sa atoa nga nagtuo ka kang Kristo, pero pagkahuman wa nimo gidawat iyang grasya, ma-impierno gihapon ka oy. Kaysa ko nang giingon, ang kanang gitawag og grasya dili na ato. Iya man na. Mao Nya, gyud. ato nang dawaton. In what way? Sa mua mga Katoliko, by way of sacraments, pero na may mga damages. Di man nimo matangtang gud na ang guilt ug ang damage. Di man gid na matangtang. Kay kung mingon kang matangtang nimo na ang tawag ining damyo sa imuhang tawag ining mga sala, so buti pasabot apil sa imuhang kabuang imong gihimo, si Kristo pa imong pabayron. Dili oy. Dili pwede. Kita gyud mo bayad ana. Okay. Pero di ba, sir, sa John 1:14, nagisgod na dual nature sa Ginoo nga si Jesu Kristo mo siyang embodiment sa it's filled with grace and truth. So makita nato na sa John chapter 1 nga dinhi siya sa kalibutan, the Word incarnate, isip siya ang light sa kalibutan, siya ang kinabuhi sa kalibutan, nga ang tanan nga mutuo kaniya, ang kalibutan wala nituo niya, therefore didn't have life, didn't have the light of men. Pero si Jesus Christ, as the light, he shine in the darkness. So kadtong tanan nga nagtuo, gihatagan niya og ingon pa niya, gihatagan niya og katungod nga mahimong anak sa Dios. So siya mao ang siya ang murag embodiment sa God, sa triune God, and he's filled with grace and truth. So para nako sa akong pagsabot, and this is like our belief, right? Di, Nga, wala, nga wala, diha wala, sa atong wala ko pagdawat, supa ka naman. Pagdawat ni Wala Kristo, ko supa ka naman. Sa atong pag-receive sa Ginoo, right? We receive the full extent of the grace and mercy of God through Jesus Christ. Yeah, So, mo na ang wala mo na problema. Akong, yeah. Unsa So may kita, ang question na na, unsay gitambalan sa grasya? Ang Unsay atong gitambalan mga sa grasya? Ang atong mga sala. Sa Colossians 2:13, Mga ingon sala? Da nga, all our sins have been forgiven. All our sins have been forgiven. So past, present, and Then and future sins, yeah. So there's Then no how like there's no the how about the how about the how about the damages? Kay again ha, every sin there's damage. Katong sin gipasaylo, why supak? How about the damage? Apil ang damage, sir. Kay Wala may gisulti dili ng apil ang damage. Sin dili ang gibayaran. Di, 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 Okay, dili, Mark. Of course sin Wala sin problema is sa sin is the root, ang damage is just like the effects, the result, right? Ang question, Diba? unsay gibayaran ni Kristo? Tanan. Di, ang question, unsay gibayaran? Wala may tanan. Ang gibayaran ang sin. Ang gibayaran ang sin. Kay mao man na ang pagputol sa atong relasyon ngadto sa Dios. Ang question, ang damage. Mo na pinaka-root. Gani mo lagi sa ang tawag ining pinaka giayo ang tawag ining kwan, giayo ang katong pinaka-cause, pinaka-cause sa tawag ining tanan nga namatay ang imong kalag nga mao tong sin. Mao to gialin ang question, ang damage. So unsa may pasabot nimo sa damage, Mura sir? bag mura bag kuan ba, mura bag ikaw ang Dios, Mark. Ikaw ang Dios, gipatay na ko akong tawag ini mga igsuon. For example, nangayo og pasaylo nimo nya kay mahigugmaon man kang Dios. Kani kani ha, example lang niya. Mahigugmaon man kang Dios, naa man kay unfathomable, katong unfathomable mercy. Pasayloon ko nimo o dili? Pasayloon. How about the damage? Di ko mapriso? Wala kay hustisya, di ko mapiprisuhon. Pero di ba, sir, ang kung Ay, so di, sa di, to ba, murag pasabot nimo, ang pasabot nimo sa damage is like murag mga connect nimo sa preso, so murag ang purgatory is like murag gyapon siya impierno nga murag kay ingon ka, naminaw ko nimo ganina nga ang kalayo sa impierno ug purgatorio pareha ra gihapon. So sa to pa According to St. Thomas Aquinas. According to tama St. Thomas yeah, Aquinas. Nakadunggo sa imo niya, which is gi-refer sa niya, which is early church father nato. Pero sa to pa, mangutana na ang mga sumusunod sa Ginoo nga gigugma sa Ginoo, nga giluwas sa Ginoo, nga gipakamatyan sa Ginoo, inigkamatay nila, itambog gyapon sila sa lugar nga dili impierno pero parehag ka initon sa impierno, so murang gihuk hukman gyapon sila. Di, ang kanindot mo sa purgatory kay di ka maimpierno. Mo lagi, pero May pero maluwas ang ka na lugar ah. ang experience Unya ang nagtimaan na experience di iya. Nagtimaan man gud na sa gugma o hustisya sa Dios. Kana man kung purgatorio, di ba kung yung ina, naga-based me sa hustisya sa Dios. Tungod anang hustisya sa Dios, silutan ang tao agad sa kadako sa salaog sa mga damyos nga iyahang nahimo. So kung mamatay ko, ikaw ang Dios, grabe na akong gipatay nang lugos ko, nunod kog balay, niingon ko sa imo, Ginoong Dios, pasaylo ako. Nago kay unfathomable mercy. Question. Di ba kung nimo pasayloon? Di ba Isaiah chapter 1 verse 18? Ingon pa sa Ginoong Dios, dali mo maghusay ta bisag unsa ka pula inyong sala, ako nang papution. Di ba? So karon, pasaylo ko nimo, pag human na ang akong damage, kato akong ipampatay, unsaon to? Okay. Kay Katong mo akong lang tawag mo na ipangsunod, mo na ipanglugos nako. Damage man mo to. ni ako mo ni ang kanang dako ginatong kalihan, sir, sa one mga objection ako nga discuss ta kay ang amuam gud niya ako na ang pagsabot og core doctrine ba is this, like sa Bible and there's a 2 Corinthians 5:21 nga God made him, Jesus, who had no sin, to be sin for us so that in him we might become the righteousness of God. So Di, kung sab, kung wala may problema na ganun. Next mo na. So when it comes to like justice Okay, ba wala yung may nga problema na. Ang, mo lang ang nga point nga nako is about the damages and implementation of the justice of God. Yeah, but it always Mo man ang it punto. always boils down to like imong pangutana nga just the justice of God, right? Kay kung kung tan-awon ginato ang pagka-fair o pagka-just sa Ginoo, kita yung tanan may pero kita makasasala, Katoliko man ka, o Hudiyo man ka, tanan gyud ta. Kung tan-aw nato ang hustisya gyud nato pangayon sa Ginoo ba, maimpierno gyud ta ang tanan tao. Mao bitaw na nga si Jesu Kristo gihatag sa Ginoo kay siya mo ni fulfill sa just requirements sa balaod sa Ginoo nga kung makasala ang tanaw na damage bayran gyud na tanan. Wala lain nga Wala, perfect wala, nga wala, wala. sacrifice, wala lain nga perfect nga sacrifice nga makahupaw sa hustisya sa Dios kung dili Masabtan ko ang ni Mark ba? Yeah. Oh, dili sa Sa ako Tama na na, pagsabot, sir, when it comes to the justice of wala God ko na supak ana. Yeah. Wala So mo na ako wala ko explanation supak nga ana. ang damage ang damage o ang justice, ang wrath of God, kung basahon na to, na nahupay rang na pinaagi sa kamatayon sa iyang anak nga mo si Jesu Kristo, kay siya ra gyud ang putli, walay blemish nga pag-sacrifice para pagbayad sa ay sa among asa ko lang ni nga among doktrina, sir, ba si Jesu Kristo, ang kamatayon ni si Kristo, ang iyang dugo mo'y nakabayad sa gahom sa sala, the power of sin, the penalty of sin, the penalty of sin, which is death, and also the presence of sin. Ang kamatayon lagi ni Jesu Kristo mo'y nagbayad sa power, the penalty of sin, which is death, ug mga damage sa sin, and also the presence of sin. Someday mga kamatay na to mo na nga we will be present with the Lord, dili tungod sa atong kabalaan, kundi sa kabalaan sa Ginoong Hesus Kristo ug sa Balang Espiritu Santo nga nikunsa diri sa kalibutan aron pagpamuyo ug paghimo pagbalaan sa iyang katawhan. Na mo na ang work sa Holy Spirit is si Jesus Christ through Romans 5:8 niya there, now therefore there's no more condemnation to those who believe in the Lord Jesus Christ, and also those who believe in Jesus Christ will not will be justified and also sanctified by the Holy Spirit, and then when we die, then we will reach glorification. So mo na ako objection sa doctrine of purgatory kay sa akong di. pagbasa sa Bible. Ang sa mo apod, Raymar, kung tan-awon nato ang interpretation according sa Jewish tawag ining Tradition. Context. Kung tan-awon nato ang balaang kasulatan, kung nakabantay ka, every time nga makasala sila, mag-offer sila sacrifice. Di ba? Yes. So katong ilang sacrifice, mao to ang tawag ining kung sa kuan pa ba, kana bitang magbayad sa ilahang mga sala. Kung atong tan-awon ng Old Testament, ha. Then after nga mag-offer sila sacrifice, kutob lang man didto? No. Ilaha tong pangbayaran ang mga damages. Tanawa tong dato nga nangutana kang Ginoong Hesus, "Unsa ako pagsunod nimo?" Oh, tawag ining so tuman na ang mga sugo. O gituman naman ako na. Kung buto na naon sa ilang panahon, sa wa pa namatay si Kristo, ang Except sa usa. Perfection and sanctification, Except sa isa. Yeah, ang perfection og sanctification at that time kanang pagsunod sa balaod. Mo to yung requirements gyapon ni Kristo niya. Nya pagkahuman unsa may sunod gitubag Kristo niya. Biyae ang tawag ining imong kabtangan, ibaligya, ihatag sa mga Kabos. kabos, unya sunod nako. So buti pasabot kadtong mga butang nga nasayod si Kristo nga mao ni damyo sa iyang mga sala, iyang pabuy-an. Kinsa man ang mubayad dili dili si Kristo. Kadtong tawag ining dato. Di ba? So ang konteksto sa mga Hudyo sa pagsulti na concerning sa hustisya o grasya sa Ginoong Dios, ang iuli lamang kadtong ato ang relasyon ngadto sa Dios nga dili mahimo sa tao. Mo nang niani si Ginoong Kristo kay para ang tawag ining relasyon mahiuli kay naputol na tungod sa sala. So karon, mo ba to nga Ephesians chapter 2 verse 8, way makahimo ana gawas sa Ginoong Dios. Tama to, wa koy supak adto. Nga ang Dios ra ang tawag ining makahimo. Pero ang question ana kadtong damage. O ba ang pangutana kanang damage kay ang Dios di gina mawagtang ang kamatuoran nga ang Dios hustisya. So kung ang Dios hustisya, gipasaylo na ka sa imong tawag ini mga sala perfectly and fully, gipasaylo na ka, pero naa man kay bitbit nga ikaw ang naghimo. So kadtong butang nga di nimo mahimo, ang Dios mo ni ako. Di ba? Ang butang nga di nimo mahimo nga iuli nimo imong kaugalingon sa Dios kay di man ka manluluwas, siya ang miako. Fully. Nya pagkahuman sumpay ng imong relasyon. Wala si bisan kinsang tao makasumpay ana, ang Dios ra. Pero ang question, ang damage nga imong gibitbit. Kaya kung di nimo to bayaran, ang Dios di na hustisya. Kung di to nimo bayaran. Pero, mo sir, oh, So, mo na ang point. Diha ra gyud ta nagka o batawag na sumpaki sa kanang term nga kuan ba sa damage kay sa like sa akong sa amo ang sa akong among doktrina sa church and also sa akong pagbasa sa Bible pod nga ang kamatayon ni Kristo, he paid not just the penalty but the presence and the power of sin, kay in-mention ka sa Old Testament, no, sa Hebrews 10:11 mo bitaw nagi gi-mention diha, Hebrews 10:11, ingon diha nga every priest stands daily ministering and offering time after time the same sacrifices, mo na gi-mention nimo sa una na sa like grain offerings and offering which can never take away sins. Di ba? Ingon diha, dili na makatangtang ingon sa Hebrews 10:11, which can never take away sins. But he, Jesus, having offered one sacrifice for sins for all time, sat down at the right hand of God, waiting from that time onward until his enemies he made a footstool for his feet. For by one offering he has perfected for all time those who were sanctified. So unsa pasabot niya, he has perfected, he has made holy, right? Balik basa, sir, i-confirm lang sa Bisaya. Nya, ingon niya Mart, sir Mart, sa Mart, Mart. Kani kani sir, patuloy sa sir, one verse lang, one verse. Padayon ako sa Hebrews 10 Sige, sige. Verse 17. Ingon siya, "He then says," Jesus said, "and their sins and their lawless deeds I will remember no more. Now where there is Then? Forgiveness of these things, there is no longer any offering for sin." So ingon sa Ginoong Hesus, now where there is forgiveness of these things, there is no longer any offering for sin. So sa to pag Mao na perfect siya na sa Ginoo, condemnation. pagkabala na, Di, dili ang kuan diri Mark. Kay forgiveness of sins man, sir. So matuog na to, cover na tanan Lagi, nga lagi. Ang penalty, ang No, damage no. sa sala, Oh, wala, ang wala pisensya, gyud ang mo na dahog penalty, sa Mart. sala. Ang Ano, dili wag diri gyud nga mo damage, Mart. Mart. ingon diri kay Ani, Mart, ano, nag-quote Mart? Man ka sa Old Testament, di ba? Nga ilang pamaagi para pagkuan sa sala. So ako lang gikuan basa sa Hebrews Lagi. 10, 11, Yeah. 11 verse to 18. Yeah. Ani, Mart ba? Kanang So wala gitawag akong og sin, objection, sir. naa Wala gyud akong katugbang penalty. Di ka kanang sin Damages, man gud, naa gyud katugbang nga penalty. Yes. Og kana nga gitawag og penalty, ang imong bayaran din na duha na ang guilt ug ang imong damage. Di ba? Di sa penalty. Mo ba to kung maimpierno ka, dili lang kay ang imuhang tawag ining nag-antos lang ka kung dili tungod sa imong dakong pagbasol, kung baga nga wa nimo gidawat ang Ginoong Dios, kanang grabe ang kalalom sa imong regret, ngano man kay internally butang nga wa nimo gidawat katong grasya ni Kristo nga ni resulta nga diin maimpierno ka. So karon, ang nahitabo kanang giingon sa tawag ining Hebrews, wa koy problema ana. Ug dili na kung sa dili na tawag ining bitong issue para sa kuha. Ngano man kay referring na didto sa pag-uli sa tao ngadto sa Dios. Kaya kung di ta mahiuli ngadto sa Dios, sigurado na gid tay penalty of sin. Ma impierno gid ta. Ang damyos ana, maimpierno gid ta. Damyos og ang imuhang tawag ining guilt. Pero kay nakadawat naman ta. Nakadawat na ta sa grasya. So wala na to di na makasarang tong mga offering sa mga Hudyo kaniadto. Nakadawat naman tang Kristo. Nakadawat na ko grasya, pero ang question, ang damage sa sala nga akong gihimo, si Kristo pa ba akong pabayaron? Kung si Kristo akong pabayaron, why hustisya ang Dios ana? Di ba? Di, mo Why mo na, hustisya ang ang Diyos? Hustisya, ang hustisya sa Diyos, sir, si Kristo ra pod mo ay nakabayad or naka meet ba fully kay kita mga tao. There's no way that we can satisfy the justice of Mark, God Mark, kasi di kita makasala man ta. makasinabot, Mark. So mo lagi Ani, mo ni Mark ba? Objection lagi nako, mo ni objection lagi nako, sir. Ano ba? Alagi. Oo. Gusto na ko tawag anong ipasabot ba? Ang ako ang point, dili ko mo question concerning sa buhat sa Dios sa kaluwasan sa tao. Kay ang Dios ra ang makabuhat ana. Which is nagkauyon ta diha. Nga ako di ko makaluwas sa akong kaugalingon, ikaw di ka kaluwas sa imong kaugalingon, di bisan kinsa di makaluwas. Gawas ni Kristo nga ato ang manluluwas. Di ba? Mhm. Okay, karon. Kanang gitawag og kaluwasan nga gihatag ni Ginoong Kristo sa tao, mao na ang pag-uli sa atoang kinabuhi. Tagaan tag kinabuhi, di ba? Ingon sa balang ko sa gitagaan kitag bag-ong kinabuhi. Ngano man kay sa atubangan sa Dios patay ta tungod sa sala nga ato ang gihimo. So kadtong butang nga di nato mahimo, si Kristo ang mi-provide ana. Si Kristo ang mihatag. Unsa man to dito, dito mahimo, kanang ato ang ibalik ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Di man ta makahimo ana. So, sa dihang gihimo na ni Kristo, so angayan na ta. Kung ato ang dawaton si Kristo, gihatagan tag katungod nga mamahimong iyahang anak. Pero kay nagbabadlong man gihapon ta. Makahimo man gihapon tag tawag ining sala, so katong mga sin nga akong gihimo, magipasaylo niya naman to yung mga damage. So dili na Saon man to? sir, Si Kristo dili na mayroon? Dili na na like Dili. Purgatory na, di na purgatory. Ang pagsabot nimo dahil sa na, na Kristohanon ta na na apil ta sa simbahan, di na kasala ta, di man ako gitawag sa simbahan nga doctrine of repentance, di ba? Mo na sa 1 John 1:9, ingon diha nga if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us and to purify us from all our unrighteousness. So kano sa man na mahitabo, di ba, sa inyo ha, na confession sa pare kay sila may maghatag ito sa Ginoo sa So, Walay dili problema gyapon sa na part- concerning ana, Mark. Okay. Di, So lahi kana, na. Referring na dito sa tawag in di na to mahimo. Kay sa kun nang ingon, siya lagi ang mohimo ana. Siya ang mohimo ana, siya ang mutangtang, siya ang muuli sa relasyon, siya ang muhatag nato kinabuhi. Ang Mo question purify. ana karon, kadtong damage. To gitagaan to ka example ba nga Nakapatay ko, nakapanlugos ko, nakapanunog kog balay. So Unya pasabot nimo sa pagkahuman, ikaw damage ang Dios. Sa pasabot nimo sa damage Ikaw ang Dios niya. Nangayo ko nimo pasaylo, Mart. Di ba? Nangayo ko sin nimo pasaylo. Ha? Unsa, Mart? Venial sin nga kuan. Murag dira ko nag dira ko nag-think another word nga damage ba kay unsa may, do you have a specific kanang sin nga kanang dili nimo kinahanglan bayaran nimo, like like it can may expound ba nimo ang damage kay ano nagsiga quote sa kana nga kuan ba kay kana nga kuan ano nga namatay Ang, na ang napatay kana ka ang na tawag ining damage. Di, ang kana magong tawag ining damage, Mart, mao na ang result ba sa sala nga imuhang tawag ining gihimo. So kadtong imuhang sala, napasaylo to, hatag ang Dios og kwan adto. Hatag ang Dios og konsuwe ang kanang kana bitawng kaluoy nimo adto. Og dili ko mo kuan na, dili ko di, dili mo question, di ko mo question ana sa kaluoy sa Dios. Pero kadtong mga damages nga imong gibungkag, mura bag tawag anang gibop gipang gipangbuak na ko ng mga botelya diya sa tindahan. Nangayo og pasalo sa tag-iya, agi pasalo ko oy, kay buutan maging tag-iya. Pero ningon tag-iya nga, pero bayarin na imo ang nabuak. Ana man na. So katong relasyon nako, ako ug ang tag-iya nauli. Way si bisan kinsa makauli to gawas tag-iya kay siya man diha man ko nakasala niya. So, but pasabot adto, ang akong relasyon, oh, okay na ko. Nawala na ako ang tawag ining kung sa kung mabasalaod ba kung baga atubangan niya. Pero katong damage, siya di pa meron na ato nga di man. Okay. Ora, salamat sa pag-explain, sir. Ah, ano, Nakasabot. Na at least na natug ka na, na-explain nimo ang doktrina sa purgatory na ablihan po ng una nga na ang kay honestly ma-mention ang purgatory within our circle ba, murag kuan din, murag close-minded din ba, so gusto lang matugkan kung unsa gyud ang kanang nagagikan gyud sa kuan po sa inyo faith defender na ma-explain gyud kay para dili lang may judgmental ba nga i-close lang dayon, di ba, no? So Di, sa mo muna mga akong Katoliko, purpose na Mark, diri para maka-discuss, yeah. Yeah. Tinuod na. No? Sa mo mga Katoliko manggod, after manggod nga makadawat mi sa grasya, katong mga sakramento, mo nang mubuhat mi og tawag ining mga maayo, ngano man kay gawas nga mawagtang ang grasya kung magbuhat mi og tawag ining sala. Magbuhat mi og salaod ngadto sa Dios, di pa gyud namo mabayran ang among mga damages. Mo na resulta nga mo na hinungdan nga naami kanang spiritual works of mercy and corporal works of mercy. Wala mi nibuhat aron maluwas mi, no. Nibuhat mi aron ampinga namo ang grasya sa kaluwasan nga naa namo. So, ampinga namo gawas ana amo ang gitangtang ang mga damages kay musukuan pa ba gibayra nako. Kay ingon biya ng Ginoong Kristo nga si bisan kinsa nga nagahimo niini ngadto sa akong igsuon nga labing ubos, gihimo ninyo kini kanako. So but pasabot, kung nibuhat mi og corporal of mercy, gipakaon namo ang mga gigutom, gipakaon nato, gipainom nato ang mga gipang-uhaw. Ingon ana. Almsgiving, So, gibuhat very ang Kristo. Yeah. And at the same time, katong spiritual of mercy kanang pag-ampo alang sa mga nangamatay niya, biblical man na. Dili man nga wala sa tawag anang Biblia. Kay bisan si Kristo naghimo ana. Kay kung wala pa naghimo og kung dili pa doktrina og pagtuo sa Ginoong Kristo concerning sa pag-ampo alang sa mga nangamatay, pagkamatay nila sa di na matug menteryo, mingon lang siya mabuhi atong kalitron. Kung ngano ni adto pa man siya, ngano nag-ampo man siya sa iyang amahan, ngano man kay practice na nila nga pag na ay mamatay mo am, mo adto na og mag-ampo para sa Yes, sir. kalag anang namatay. Yeah. So Ang thank you. ako objection na kay ang alay lang Ah, sige. Okay. Like Go ahead, go ahead. Like argument is that I know mostly it was based sa kuan sa Second Maccabees, di ba? Pero it was considered ay na gamit ng Deuterocanonical, pero sa among term kay it's an apocryphal book, di ba? So and then sa original sa OT nga canon, it was Jewish, right? It was Jewish canon. So wala No. wala din siya na recognize ang Maccabees as part After of the Ben Joseph Akiba. Yeah. After Ben Joseph Akiba. Yes, but Pero mostly before at the time Ben Joseph Akiba, no. Pero before Ben Joseph Akiba, recognize oy. Gi-recognize ang tawag ang Deuterocanon or apocrypha sa inyong nga term. Nahitabo lang ang pagtangtang sa mga kanang giingon Deuterocanonical books or sa inyo pa apocryphal books 33 years or 60 years after si Kristo namatay ug misaka sa langit. Pero gi-accept pod siya, sir, ang kanang mga apocryphal book, gi-accept sa Roman Catholic Church, even sa Orthodox Church. I mean, Roman Catholic mostly like the Council of Trent. So layo na kayo, 1700 na. In response to Reformation, diha pa ni gi-confirm gyud nga dili ni sa apocryphal kung dili part of scripture gyud siya, kay ang original nga katong gi-gather ni Pope Damasus, yung gi-commission si Saint Jerome, wala pa may na accepted nga kaning mga apocryphal Naa books. Na. Gi-confirm Naa ni na. gi-add na ni Naa na. sa during sa Council of Trent, Naa di ba? Sa Laodicea, sa Synod of Laodicea and Hippo. Like, sa Naanay tawag Alexandria, kining sa kuan, naanay gitawag og kining dili, official wala ko official nag-question sa canon. Existing, yeah, wala ko nag-question sa existence o kanamay na may different canons, no, history of canons, no, pero sa akong, sa imong giingon ako nga bisan sa Council of Trent, diha na gyud ni kuan sa Roman Catholic nga part ni sa kuan sa scriptures, gi-finalize ba? Mark, Mark, katong gi-confirm. Inspiration ako ganin na, Mark, ang simbahang Katolika pag mo reaffirm na, wa nagpasabot nga diha pa na nagsugod. So the fact nga gitudlo Pero na diha pa mao bitaw kung diha pa basahon siya yung mga binding. Declaration, Diha pa Eh, siya ano, binding na applicable and binding binding siya. na daan. No. Binding na Kay daan before ana, after wala Pope pa. Damaso. Na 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 na. Reaffirmation na, mura gud ka ng kuan, Mark, mura gud ka ng kanang extra ecclesiam nulla salus. Gitawag ining gidogma ang declaration sa Fourth Lateran Council. Giusban pa gyud na sa Florence. So wa nagpasabot nga pag-declare sa Florence, wa na gitudlo before, no. Gitudlo na ng daan. Same po sa scripture. So pag abot sa scripture, naa na gisgutan ang simbahang Katolika sa Synod of Hippo, sa Laodicea ug Cartago. Nagisgot na sila kung concerning Carthage, ana kanang official Alexandria. Canon nga mao ni tuuhan na to kay kana magud nga panahon mo magud na ang kana bitaw kung sukan ba pagtan-aw ba kung unsa inspired o dili inspired, ilabi na sa Old and New. And ang tawag ining mga personahe o mga karakter ana nga panahon nga nagdebate kung unsa dawaton sa Christian scripture, Saint Agustin, Saint Athanasius versus kang Saint Arius. Jerome, kay Saint Jerome ang iyang gisunod katumang Lain-lain katumang canon. Jewish canon. Lain-lain canon, yes. Ah, nya, pero giaprobahan o giaprobahan sa Cartago nga apil ang Deuterocanon sa tawag ining Old Testament. Mo na nga after on that, hangtod nga niabot ni na-publish ang Latina Vulgata, hangtod nga reaffirm na pud pagbalik sa ilabi na sa Council of So, Council so of ang Trent. Latin, Pero ang ang point Latin, nako, ang Latin Vulgate, sir, nag-contain ba to sa mga apocryphal books? Ah, yes, Ang because that yes. was like that was the Bible 100%. used for 11 1100 pila ka years or 1500 years mo. Ah, yes, naa na. Naa na. Mo Latin bitaw Vulgate nga pag-abot sa 16 1609, ang tawag ining publication naa gitong Deuterocanonical books, ngano man kay again ang defense ni Saint Augustine at the time, di ta pwedeng mogamit og mga canons of scriptures nga wala gigamit sa mga apostol, ilabi na ang Ginoong Kristo. Unya sa panahon ng Ginoong Kristo, ang ilang gigamit Septuagint version, dili katong Palestinian canon, kay nahitabo lang nga pagtangtang ug wa gidawat ang tawag ining Deuterocanon or kanang apocryphal book sa inyong termino after na kang Ben Joseph Akiba. 60 years after na. Si Kristo misaka sa langit nga ginagamit na sa mga Kristiyano. So ingon ana remark. So man na nga kumingon ka nga tawag ining wala wala na sa panahon, no. Gigamit na sa mga apostoles kani adto, mo bitaw nga gipangluto sila kay mo na ginagamit pag labi ng pag-ampo para sa mga patay. Oo, yeah. Yeah, nangutana ako, sir, like kay murag sa Latin Vulgate, murag Tobit raman ug ang uban niya mga books. Kaya murag wala man ako ng Maccabees na include sa list sa Kompleto Latin na. Vulgate. Ah, kompleto na kay ang Latin Vulgate man gud, Mart, ang Latin Vulgate, ang Old Testament ana ang Septuagint version. Kompleto na. Ang Septuagint version. Nipilit ka, Mart. Nawa mo signal. Oh, ang Septuagint version. Ya, ang Septuagint version naa dito ang Deuterocanon. Nipilit imo ang video, Mart. Nipilit. Okay. Sige, sige. So wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow itong mga pages, RJ Roland Sad the Second TV, Palya Punto Gamita page, Kuya Apollo TV page, and RJ's Vlog 2022. Ga pwede siya mo mag-send din ng Facebook stars sa mga channels. Sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe Subscribe niyo ang atong mga channels, Dali Catholic, Apology International Official, RJ Sandra Second TV, Kuya Apologist TV, and Barry Cohen Religious Forum. Ug pwede sa mag-send din og super stickers, super chats, na super thanks. And ayun, sa mga Katolikong gustong motabang sa atong program, pwede na ninyong ipadala yung tabang suporta pinag sa mga account numbers, nga nako na sa mga screens, nga nagadagan ng information, o ga pwede sa mag-message sa atong page kung very mitas yung pagpadala. Daghan, daghan kayong salamat in advance. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.